Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa 27 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikapito nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan. Kapitulo 21, versikulo 20 ngadto sa 25. Mingon si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Jesus. Siya katong nagpauraray sa dughan ni Jesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, mingon siya kang Jesus, Ginoo, unsa may dangata niining tawhana? Si Jesus mitubag, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Jesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Jesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siya mingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagpamatuod og nagsulat nining mga butanga og nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Daghan pa kayong mga butang nga gibuhat ni Jesus ug kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.